Sige tay, butang na ako dere. Basta ha, wag yung labot og mawala na. Wait sa ta. Sige, sige, Pites. Way problema. Yes, impas na gid akong utang. Asa mo ring balay itong singlon dam? Kanang diha, oh. Kanang gamay nga balay. Pila na yung utang dako na. 38,000 na. Dala na stubo. Nanganak na, nangapo na, og uban pa. Dako din ang kwartaha di ay. Dako mo lang. Magay atong singlon. Ay salamat makasi siguro kun nimo nya. Tara na, hinay-hinay ta. Tara. Sama ni oy. Wa man di andar. Nahupisan man may sulod ni oy. Ayo para ba to? Unsaon ka ko ni ha? Ay di balay basin pwede ko makabilin di. Nya na lang kumukaon ay busog pa man ko. Ayo, nay tao. Oy, unsa man? Ay, te, maing buntag. Ay, kuan ba? Naubsan ang good ko? Nya unsa ikatabang nako? Kanang, pwede ibilin ako motor dire te? Kanang, layo mong kagantuan good ba? Di ra ba ko musugot og mga inaana nga sitwasyon dong? Ano man te? Basin mawala na imong motor ba nya? Syempre kay diri gud nimo ibilin. Kung mawala na ako agyo nang bago. Kung mura ni mawala te, ay, wala makahilabtanon dire. Di ta kay ngog hilabdanon dong kay di mo gud na tumatag na ang panahon. Sus, dito man ka na, dili lagi na. Dong, pero kung mawala na, wakoy labot ha. Kanang, asa na dapat ay butang te? Pwede raman siguro diha oh. Sige te, butang na ako dire. Basta ha, wag yung labot og mawala na. Lagi te, ay kay problema, ako bahala ni. Okay na te, balik ko na ko niyang hapon te ha. Sige dong. Ayo. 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 Wala mong kuritaw? Naman lagi mga chinilas o niya, mga motor. Basi na na sulod, oy. Kusgo na tog ayo. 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 Unsay problema? Ikaw among problema. Dam na ra magtanggi pangita nimo. Wag lain, maura gid na. Di ba nag-istorya naman ta nga? Wala pag yun ko karon? Sige naman kag wala. Nya makita na ko sa mga post nimo sa social media nga. Hasta nimong sosyala. Nya, kaon diri, kaon dito. Unya, imong utang sa kuha, wala kay plano. Bayad man ko. Ilang yung kakapaabot ba? Unya, palaw na pud mi anay ron. Layo ra ba kay among gigikanan unya? Muuli mi nga wala ra. Una-una ha. Pulo na ka Judith ang nilabay nya, sige ra kag wala. Wala na rin nakabulan. Dam to na kog isa ka bulan pa na. Unsay isa, nanganak na nga po na gani no. Ma'am, para mahilom na ka ba? Kung masugot ka sa akong offer. Unsa naman pud nga offer? Ang akong utang sa imo di ba 38,000? Oh my gani kabalo ka. Ayo pabuta nga mag 39,000. Ano mo yung motor diha? Mahal-mahal biya na. Unsang motora dam? CRF. Mahal na dam, mahal na dam. Pila to yung utang dam 38,000? Unya CRF. Sugot dam, sugot dam. Makaginansya pa kana dam. Asa man rong motor be patanawat ta? Kadali lang dam ha. Pabuton sa nako akong bana. Uy, sakto. Pangalis agud pa. Ano ba ni? Wan ba? Ang utang na to. Ingon biya kano nga kung di na to mabayaran, pwede na to na isa pang motor. Ha? Ay, kadali lang ha, kadali lang ha. Ayog saba ba nga dili na to ang motor. Dibili na lang to na lagi niya diba? Ayog saba. Isok na to na ba? Mo na ibayad og utang? Na to ibayad ang utang. Ay, lagsaba. Isaba ba? Mabuking ka. Saba ka. Pwede. Ay, sige. Kani ba yung motor dam? Kani dam, mau ni. Kabalo mo drive mong kuan, kauban? Ay, oh, kabalo. Naman yung unit dam. Wow! Okay pa kay dam. O dam mo? Sipa ka ba oh? Kung ihatag na mo ni. Impas ang utang, quick sa ta. Sige, sige, Pites. Way problema. Yes, impas na gid akong utang. Pandara do ka ba di ni mo andar? Ang problema ni dam kay wa ba ni gasolina kay dugay na kaya mo wala gamit ba? Sige lang, okay ra. Kami ray patubil ani kay murag na may gasolinahan sa ubos. Unya dam, ito na ta? Unya, sige. Pwede na ba namo ni madala? Sige. Dong, drive dong kaya akong buhian. Dam, tulak dam. Wow, na akong motor? Yo, dam? Kuha na akong motor? Bala ka na mi sir ba kay bago ra binila ko na pag uli na mo nawala naman kong motor ganyan bitaw ti ka sir nga kanang ayaw ibilin diri. Sige, mawala dam, oy. Mao gid nay tinuod sir, nawala gid imong motor dire. Ningon gani akong asawa kay lako na kay ni ganina pa na siya nga ang motor nga gibilin diri sa tao nawala. Saan man ni namo oy? Ganyan bitaw ti ka ganiya sir nga ayaw ibilin kay di ko magpasalig diri sir kay wa ko kabalog unsay kuan diri katikaran.
Ang saan man to pa. Sir, pagtarong ba? Ipagawas ako motor ba? Ako pa'y kung ano di mo nga, wa magay ko diri pagbili ni mo, pagtarong ha. Excuse, sir. Excuse. Sir, asa din susi ni motor, sir? Lah, ako man yung motor. Ito yung muhang motor nga. Gibaligyan ni sa mua. Patay.